Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kaisip Bahawa diha! Nalimaho ka ng basura! Oh. Hoy, Karen! Ayok ingana atong umaabot nga summa cum laude, oy! Oo. Unsa tayo magisulti? Yana? Wait, niside ka ni Babay Hana? Did I hear it right? Yes! Oh, sorry ha. Pero, what na reason nga mo follow pa ko nimo? Dili na ikaw ang queen. Wa pa gani sure if makagraduate ba ka o dili. Yana, may chance pa man. Di pa man sure. Ayaw lang kayo kabalaka, Karen. See? Unsa ka ka-ingrata, Karen? Oh! Ingrata na ko ingrata! Pero di ko parihas ninyo nga mga ipokrita, mga plastic! Layo na kayo mo na ako! Wa na mos kumingking na ako! O ikaw, Yana, traidor ka! Bruha ka! Karen! Karen, ayaw! Karen! Masula ba yung hanay? Imbis na pa unta siya chance nga i-consider. Wala ka doon. Siya na mismo ang niputol sa iyang chance nga magka-graduate. Pagka... Kamay utok. Kanogon sa panahon og sa kwarta. Kaluoy po sa iyang parents. Malas sila. Nga nakanak sila parehas si Karen. Ay, tawagawag yung hanay. Nagmahay na turun ba? Next month, graduation na. Siya ray di kapasok eh. Nabsulto man si Lloyd. Sila unang tatong duha. Pero, iya mong gipunan niya sa pagka na lang yun. Skang gubuta. Sa baay. Pero lingaw. Ay, picture na ninyo. Si Pata gid rin Jed, no? Sagdilot siya eh. Lingaw niya ka na. Imong mami og daddy, oh. Nagpaabot na nimo. Adutan nila na. Imo na magkukong gipaila-ila nila. Sige lang, good. Oh, Nanawag na si nanay. Buwag-buwag na lang sa gid ta karon. Magkita na bitaw niya ta. ihatol natin kanila. Dali. Manangitan nila ni Mami Daddy. Okay. I know. Happy na kayo silang tanan karon. Ni-graduate good sila. Samtang ako. Nia. Kuwang na lang maglubos sa bino. Ako ang dapat star sa graduation. Ako dapat ay may pinakakusog na backpack. Ako ang campus queen. Ako dapat ang pinakasikat karon. Abi na kung di ka musugod nga, padadon sa iyong negosyo. Abi na kung kasulan ka. Ako na lang gidawat para mabisi ko. O niya, makatime pa ka na ni Sheila. Busy masad siya. Dagan man kay siyang giapilan nga mga environmental program ko sa gobyerno ug sa mga NGO. Wa ba gid siya muundang ng bisyo. Papalagi. So, di mo kanunay makita. Dili. Kay maglarga-larga masag ko. Mao sad siya maglarga-larga sad. Hmm. Pero okay ra masad noon. At least, di mi mapulaan.
Kaya doon na may element of missing each other. Ah, ako, di ko sugo tanay. Ikaw na? Do, si Karen ka. Kumusta na kasi? Wow! Mapuha ko din ng office ni mo. Siyempre. Di na magiga basta-basta, no? Ikaw, pagklaro na sad. Hmm? Sige rin magyapon kag badig-bagdoy eh. Marag, mo-proceed ko, gilo do. Wa ka pulig eskwela. Bahuway sa oy. Miss, hindi na ko ang school life good. So lagi ni mo eh. Kapura sig tuo na. Di pa masyadong ko sure. Naguna-una pa ko. Tod, nagkaanhin na si Sheila. Wapa, next week tingali. Maka time to kanhi. Asa man sa di mong secretary? Bago ra ni sign akong sekretary. Huh? Pero nato na dawat nga bag-o. Karon ko na mo report ingon ang HR. Uy! Mo na tingali ron ay. Come in. Good morning, sir. Oh. Hi. Karen? Yes. Surprise? Happy to see you again, Sir Carlo. Sir Jed. Si Carlo ra ang mong boss, oy. Ano bang sir na ko? Kumusta naman ka? Unsa katawa do? Unsa may katawanan? Ikaw ang katawanan. Huwag ka mag-expect nga mahimo na mo secretary si Karen. Ay, sula bitaw eh. Naatog lang ka sa iyo eh. Angang! Unya, di mo pwede nga kadaad lang mulikay ka niya. Ibabali na bala ka na ako sa laing department sa? Pwede. Pero, mura ka nadlo ka na. Angay lang, dili ba? Kailan agad ko niya? Ay, basig na usab na di ay. Or, basi na minyo na. Mura bang gihapon niya ang apelido ko? Basi na ka live-in. Or, bisan, boyfriend lang. Oh, bitaw sa? Murag, feeler sa kaya ko. Magid. Ay, pero do, di man ko komportable. Ayaw na sa kumpiyansa. Mas mayom na careful lang gid ka. Kasulay ni. Sa kadaghan akong pwede mahimong sekretary, siya pag yun. Paibaw si Sheila. Pangayuang iyang opinion. Mao ba? Unya, kumusta naman ko na siya? Okay na siya? Oh, Maayo sa dinoon nga nadawat ra siya sa inyong company. At least, stable na siya. lahi dyan kas uban bisang saon. Ha? Di man naman akong gi-expect na imong reaksyon. Ha? Unsa man di mo gi-expect? Nga mawari ka, ba insecure. Ha? Ngano? May angay ba day kong ikaw worry? Kaya bagod ka sa iyang history. Kaya bagod yung kadako kaya to gusto na akong bayana. Hala no? Ka-feeler good sa akong boyfriend. Oh. Ayaw palabi, uy. Obserbahi o na siya. Unfair sad nga, imo dayon siyang i-judge tungod lang sa inyong history. niya. Ops, wa mi history. Okay. Siya rin doon na. Okay, sige. Granting nga nakagusto paghihapon siya nimo. Wa ra gyapon problema kay dako kong pagsalig nimo. Oh. Dako masang atay na ko ana. Ngano? Madaday ko no ka if ever na si buhaton. Uy, dili uy. Wa magani ko madala sa una nga bata pagkata karon ba ka? Oh, naaraman din na. So, why problema? I-regards niya ko niya. Ha, di ko. Unsa? Kung ako nang buhaton, mag-open ako og friendly relationship diya. Ngano di ay? No way! Employee-employer relationship radyo'y akong mahatag niya. Other than that, no more. Oh, okay. Bahala ka. Daan ako. Kamu lagi. Naka-timing ko na. Hi, Jed. Kumusta? Anong kibaw magang naami diri? Giswerte lang ko do. Gibutang nga mo na ko ng tracker do. Carlo, imong coffee, Carlo? I'm sorry, sir. Di ko mag-coffee.
Unsa ni mong gusto? Wara, pwede rin kam gawas. Sir, kung na-worry ka nga doon ako'y buhaton nga dili maayo, akong ipasalig di mo nga wako'y dautan nga buhaton. I've learned my lesson a long time ago. Og nagkinahanglan kog trabaho maong ampingan ko ning trabaho Dili sa yun para nako nga makasudog ingon ini nga trabaho kay you know na undergraduate ko. Okay. Pero next time, paghuwat sa ko instruction before doon na kay buhaton. Okay, sir. Noted. You may leave now. Okay, sir. Ampingan ko ning trabaho Ampingan ko ning trabaho Carlo. Hangtod ka mo salig ka nako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!